Matay, busog na ka? Na lami kay mong manok no? Na ya pre, inahinay kog dagang pre. Wey! Asa ba may tao? Tingin ako mas paring Joey. Baba di ko sulas pala. Grabe man ako. Ako pamit ko niya kung pinili ko dahil. Kini kung dako-dako ay. Kini kung dako di. Tanawang tubig na ba ito? Kali, tire. Oh no! Ikaw, litson juga na ako ron. Parang may sudan sa balay. Sus kapambok yung manok ko. Asan yun? Tao? A few moments later. Ini mata kan? Ipon na ako ng manok ko sa mga kulangan yan ba? 2, 4, 6, 8 8 1, 2 tay wala lagi ko sa Ginoo wala mo bantam na pre duda gi ko murag kuha Ginoon to ano bantam na ko pre lisod ko mo sulod sa bagat ito mo sigo dre yate baharon asa mo tinga ko bantam na ko lagi awat dito wala gid ako manok dito karena aku terus dibahas di dalam itu tuyuan juga manok adutai kayak ini ya tuyuan parang na ako terus oh pre dalam lay ka na mong pinuti pre kisa may kontra ni mo may kontra pre pero akong manok dito gituyuan magikuhang bantam na ko pre mahal ra ba kayo to torment kayo to palit ako to subok takpan na din ako to pre ko pre putol di mahay putol gina ko ulog yon matay pre mahala rin ang manuka pre no pila-pilit mo to pre 4,000 unsa to kada kong manuka di ay kanang pitim nang mahala tabahan ng pagita pre di bahala sobra pre wala gina ko manok dito pre ang mayo ni pre kay mapatabang ka na og pangita na udto naman po dron maniutos ta gigigutom ko oh unsa day mong sudan dito pre nga lang ta pre kay sudan ako dito bago tong luto manok manok na sa taro na tana ngaon ta sige ta ngaon ta kay ay na istoryada kay ngaon ta A few moments later. Pre ngaon sa pre kay tay pitira ba kini lamian ni kusudan pre manok la sa ta kaya pre ay ula-ula ko balo ko isapot ka kinwala imong manok basi de gigutom ka kaon sa ta kaon ta pre sige pre kaon dia pre di na kung kaon pre ikaw sa kutsaran mo pre atay asam naday dari pre hala pre ikaw le pagkaon pre kay busog ra ba ko pre sige pre di man pre kaon lang pre ha pag busog gid maya pre kay lami kina pagkalutuan akong manok pre kaluto pre oh lagi piti nang lamia na kaon gid pre kay palangga gid ka pre patay ko ani parinjuwi ron yar ban manok da saon ka kuni pa pitir ba hay kasi punuti sige pre kaon lang gid dia pre kaon dia ato sa imong pagkabusog pre kita sa manok ng pre basta dali lang kay
ako as tubig pre kay mo. Matukan ka ba wa kay mainom. Dako ro bagkaon da ari pre. Pag inom sa pre ha. Ya pre mo siyar sa ko pre ha. Kay kinyuon kay ko pre. Pre. Taon ko pre. A few moments later. Sa marilugan itong kabalik ba? Tay, nabusog na ka? Lami kay mong manok, no? Yawa ka, pre! Ikaw na di ka unay sa kong manok, pre? Ya, pre, inahinay kong dagan, pre! Ay, mo, ipaaso sa pinote. Run. Anong kailangan kong gawin? Go! Pre, wala kang tubig kaya murag nakuha ko yung mukha. Sudah ni mo pre, kay? Ito mo naman po, pre. What's up mga karepa? So karon mag shoutout mi no ang shoutout ko guys. Una guys akong sawa guys nasa boarding house akong bata si Baby Jim. Shoutout Na po nila yung shoutout guys. So naman. Ang shoutout mo guys sa Kauban Dras Fairward guys, Jose Shamson Jr., DJ RJ Bawing, Nilo Tribusio Jr., Alvin Camus, Reynald Esplagera, Jason Gutas ug si Edward Candilada. Shoutout po ko sa pamilya pagnanahon o sa akong mga barkada. Wala mi magkuiganay ron. Kami na lingaw-lingaw rami. Pero shoutout lang ko sa sa among ka-vlog na mo karon nga si Jim Paul o si Joey. Shoutout pa rin ko guys. Nako shoutout guys. Tata Ferrer guys. Subscribe po niya guys. Please subscribe our YouTube channel, Ripa Max TV. Click subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na. Yay!